Tama sila, Sel. Oyo! Tama, 500. Anak kay mga nga eh. Sure, tigil ka yun. Labi nagdaghan. Kuya, wag pang paswerte ni Kuya Disir. Uy, maglaro uy. Wala ko pang paswerte itong kondom. Kuha na yan ako'y kwarta. Wa pa isulong pitaka. Oy, boss. Mala kita, boss. Oh, ako na eh. Katong gipalitan ni mo kuan. O, atong gipost na ako na kuan ba? O, itong mga hub, itong mga brake ba? O, legit kita, boss, no? Tigaan ka na yung komisyon? Ano, boss? Eh, boss, kay ulaw sa tayo na mo kay komisyon na ito, boss. Kaya nagmeragod, mga 5 G's. Hindi totoo yan. Aka na, boss. Gaan ko ni mo. Kaya lang, may pang kuan ba? Stitik na, ilim nun ba? Pang dito yung ragod. Sige, boss, sige, boss. Send na akong Gcash niya, mga boss. Sige, boss. Okay. Salamat, boss. Salamat na nagipan si Toim na pod. Naging mga akuan ba, ginagmayra ko ng mga commission good. Mga legit pa gila mga akuan. May lagnana pa yung mga akuan na to, mga customer na rod. Asa si Kuya Disir, bay? Ay, tura! Ayo-ayog motor. Tuon ako. Nag-inom na sad. Salamat. Nahatag na gina ko ni siyang. Ipahatag siyang nga kwarta. Ya! Oy, Sel, Ganyan pa si pangita si mga ba? pangita. Ano naman? Nakatraso sa imo ha? Nagpahatag sa mga kwarta. Uy, parta. Pila mo na? 500. Uy, 500. Ha, udah ko anay ito mga customer na ako ng mga kuan. Salamat siguro sa kuha. Kasi nakataga na Sel? Kalimot na ko Sel boy, kadagahan yung mga sa Sel. Taas mo itong buhok ya? Mo itong babae. Babae ito nga kuan ako ba, mga best friends na ako ba, babae ba. Pero, isog magtingog ya? Isog dingog. Gago. Patay babae. Taas ubo. Isog dingog. Nah, bayad siguro sila eh. Ayit, gid siguro to ya? Pero sila kimo sakpan ng mandring. Kailangan para tag mayot. Tingnan to na. Tama sila Sel. Tama 500. Linggo-linggo drama, kwarta. Di. Nagine atong mga kuan sab natin mga na kay mga nga eh. Sure tigil ka yun, labi nagdaghan. Sus. Napagkadra na pagka. Pusa itong mga karta nato kay basig ni mga ukoy ay ron. Balik ko na balik. Abot og kwarta. Kuya, wag pang paswerte ni Kuya Disir. Uy, nanga pa mga kondumbay. Kay doon rin po kay mga grasya siya ha. Kaana pa nagkwarta. Uy, ngay kong isa anak. Para doon parang grasya sa kuha ba. Mga kwarta po ko. Ani, bay. Ani kwarta yun si Kuya Disir, bay. Oo, may kong isa dito ah. Kunin mo kaya good. Ya! Oy doy. Nagkarit ng kwarta ya eh. Kwarta. Ana mga doy, mo na mga bunga sa kwan doy, kana mga Kaya kay daghan kayo ng mga paswerte yun. Kaya kong ibi. dili na sa pangmaswerte. Doy bunga sa mga kana ko na mga diskarte gyapon na. Doy dili man na pangmaswerte lang. Sige iko. Nay, kuha lang pang paswerte mo ba? Maswerte asa di ah. Parang kondom ba? Kondom. Muto ka na. Kita mo ang kwarta ya. Kaya badungan-dungan nila ba? Gusto pinta. Duwag-duwag ganda na kung kwan, kondom. Kitaan mo, di kaya. Kitan nga. Nagkuhan ka rin ba? Nagtago ka kay para di ka makitaan. Tago og kining kwan, kini. Oh, Kini? oh. Oh dili day. Itong pasiwat yung mundo na iya. Ay pagtutuan na day kung ang swerte day og mo liyok pagka day mo trabaho day. Pero Sige, dia. gusto ka maristing ani god. Oh, Pila ka bukin mo ha? duha lang niya. Duha? Duha daw bigay basig ko na akong mga kananay daw be. Daw si mabos-bosan ba? Daw. Eh naku, mabos-bosan ang swerte na ako ani. Para isa lang ka doy, isa ra ka doy, isa ra ka. Iya. Karang 50 na mo niya doy. Yaman eh. Ta, swerte yun lagi ka. Sige na, pasin na dito kay Sige na yan. sige makakita ba. Bosan, swerte na to ani eh. Salamat bakanting bangko. Lingkod-lingkod na gikoron. Nah, taka bay. Udoy mani bay. Suludane. Nah. Patay kining bataan ni nagdadalan na may noon ani. Ya, ya.
ng pita kaya? Bantay. Kanay? Oh, Mo din eh. oh, Pila sulod ani? 50 ya. 50 og Kondom ya. kuy. Nag tay ning bata ani. Ihatag ni mo ring 50 o itug anta ka sa papa. Correct. Nataglan jud ako na ya. Ay lang ko ito kanya. Mayot ni siguro ka. Picture na ba na ako ni ganina? Tugan ako Sige, ni papa. sige lang. Kuha na 50. Oh, Okay, kuha na 50. Oh, ulit na dito. be, salamat. Wag klaro oy. Wala ko pang pasurti tong kondom. Wa na hin ko kwarta, wa pa sulod ang pita ka. Ay, na ay.